Duha ka mga batan-on nga babae didto sa Zambales ang gidudahan nga gipatay. Karon, og madakpan ang kriminal. Patyon ba usab? Ang atong balaod wa nagtugot niya nang gitawag og summary killing kun pagpatay nga way order gikan sa korte. Ning atong kasamtangan karon nga panahon, wa patay silot kamatayon human ang death penalty na abolish niadtong 2003 panahon ni kanhi Presidente Gloria Macapagal Arroyo. Karon pananglitan og madakpan ang kriminal niadtong duha ka mga batan-ong babae sa Zambales. Unsa may pinakataas nga silot ngadto nila kun makonbikto sa hukmanan. Ang pinakataas gitawag og reclusion perpetua o life imprisonment nga ang maximum nga penalty 30 ka tuig nga pagkapriso. Mientras tanto, nga wa pay death penalty ang Pilipinas, di pa mapahamtangan og silot kamatayon ang mga bangis nga kriminal. Unya ra kini sila mapahamtangan og silot kamatayon kun dunay bag-ong balaod nga ipasar nga magpahamtang og silot kamatayon ngadto sa mga bangis nga kriminal.